Hayig soon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga mag-share ko sa imo karon og word of God. I know nga dili ni siya kanang sawa nga paminawon ang iyang pulong. It because is a great reminder sa tuang tigsa-tigsa nga kinabuhi ang iyang kanang pulong, no, and mao ni ang kanang ginabili ni Jesus sa ato ang word of God, no, ang pulong sa Ginoo para mas mailhan pa jud nato kung kinsa ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. That's why I encourage nga basahan nato ang pulong sa Ginoo, no, para magain nato ang kanang mga gipangutana nato sa kinabuhi. Kay sometimes ang atong kinabuhi dagan kaayo tag mga pangutana, then wala ta makaka-plug og kanang specific nga katubagan sa atong friends, sa uban nga mga tao. But kung magabasa ta og word of God, I know nga ang imong pangutana before, no, diri nimo makita sa Bible. And I'm here nga mag-share ko sa imo karon og word of God, ang pulong sa Ginoo nga makita sa John chapter 14 verse 27. Ana siya, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok, no? That's the word of God nga nag-remind sa ato which is si Jesus Christ, no, through the Holy Spirit nga moto ang iyang kanang ikahatag sa ato nga atong gipangayo nga kalinaw, peace, no. Ang iyang giingon nga ang iyang kanang kalinaw nga ibilin sa ato dili makumpara sa kalinaw nga ikahatag sa kalibutan. Pag ang kalinaw gikan sa Ginoo, lami kaayo ka nang i-feel compare sa kalinaw sa kalibutan. It because ang kalinaw sa kalibutan is temporary, kanang ga-travel ta, no, but in the long run mubalik na pud ta sa atong mga dati nga kinabuhi nga puno sa kagul-anan. But ang peace or ang kalinaw nga ikahatag sa Ginoo sa ato everlasting, no, kanang katapusan nga kalinaw. That's why kung ang tao walay kalinaw, murag walay pulos ang kinabuhi. But kung ang tao puno sa kalinaw nga gikan sa Ginoo, ang flow sa kinabuhi grabe, puno sa kalipay, puno sa kanang pagsabot, no, and that's the peace nga gikan sa Ginoo. That's why brothers and sisters in Christ, atong ikonsiderar ang Ginoo sa atong kinabuhi, kay siya ang gahatag sa ato og kalinaw nga dili sama sa kalinaw nga ikahatag sa kalibutan.